guys! Welcome to my vlog! Ako din ni si Piloche Lagua Ibanez, ang inyong mega vlogger. May buntag sa inyo tanan. And wala mo ka-notice ako ra isa karon kay wala din ni si Amiga Edna na nagtrabaho. Nya naman akong papang to sa gawas so sa iyahang pad niya. Karon, mao pa ko nakahuman sa ako nga inadlaw-adlaw nga mga buluhaton diris balay niya. Wala man ko'y laing lingaw after adto, so maghinay-hinay ko exercise guys kay medyo dako-dako pa manggid ako ang bukton na dili sa dako pagamayon guys. Kuan ang nako gamay na kalingaw lang sa akong exercise guys. Pakita sa inyo ba ako i-share sa inyo para po da maka-inspired po sa inyo, especially sa katong mga asawa nga naara sa Panimalaya, full-time housewife pareha nako. So lingaw-lingaw ta mga mega. Sa inani lang na pamaagi kay at least ba mga wala atong mga singot nga dili mga maayo ato ipagawas. Inani ra ko exercise guys. Karon naglingkod ko guys kay pwede ra man ning lingkuran ning inani nga klase sa pag-exercise. Inani ra guys. Nya. Unsa bay oras? Hapit na alas 12, nagsugod na pud ang ulan. Dili pa man hinuon kayo ko so guys. Pero duda ko mahapunan na pud ni. Na saon taman, nani man gid ang atong panahon karon. Medyo ulan-ulan. So kanusa ka ni mahuman kaning ulan-ulan. So by the way guys, ako i-share gamay katong ako nga iro ba sa puti na. Kuan man gyapon guys, nagyapon ang iyang panagsa nga pag-ubo. Kay hinuon dili man gyud na diretso maulian, ikatulo pa man pong adlaw karon sa pag-take niya sa iyang tambal. Unya, nagabi guys, nalipay kay ko kay ang tambal ako ra man gisagol sa iyang food. Ang katong antibiotic, katong capsule akong gitangtang. Din akong gisagol sa iyang food. Pagkato na yung syrup. Na, nalipay kay mi guys kay nahurot niya. Namulag itong may gani kay mukaon sad siya. Niya karon buntag. Naguol na pod ko. Kay, the same procedure, gyapon akong gibuhat. Ang tambal, gimix gyapon ako sa iyang food. Kay, itry yung ta na magtingal, pero basin na, mapaakan na hinuon ta. Di na to kontrolado ang utok sa mga mananap. So karon, agboy, napa may nabilin na sudan kagabi sayang man pod. Mamunto iyang naurot kagabi so among gitry karong buntag nga ibalik. Agoy guys, wa man ya gihurot pero at least nikaon siya gamay. Murag nakuan-kuan gyapon ko nga at least nasudlan og tambal ang iyang lawas na. Mao lagi karon, mag-ubo-ubo gyapon siya. Naagyapon ang iyang pag-ubo. Padayon diya po ng pag-observar na mo sa iya. So, balik ta guys. Naglingkod ako karon guys. Pasensya na, medyo usahay mo, ngit-ngit-ngit-ngit, usahay mo, hayag-hayag. Para sa itong, kuhan guys ba, itong life na, sahay, natas ubos, sahay, natas taas, nanara guys. Muna akong cellphone karon, usahay mo ngit-ngit, usahay mo hayag. Nanara guys, no? Balik na guys. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Kuha na ko gamay akong bukton guys. Pero actually, ang akong profile sa akong lawas guys, sakto ra mo good kay pasingkwentahay na baya ko puho next year, pasingkwentahay na ta niya. Pero sa kuha, dili masad maayo nga kanang niwang ta. Sakto-sakto lang ba na napoy kung kusiun ta, napoy mapudyot ba? Moto nga, si tinta mako karon, si tinta kilos niya. Kanang sakto-sakto ragod na akong bukton guys. Oh, akong bukton guys. Oh, sakto-sakto ragod oh. Sakto-sakto rasad sa mga inadlaw-adlaw na mong nga inadlaw-adlaw na ko nga buluhaton diri sa balay niya. Kanang ang ako yung profile sa kong lawas, akong bilbil. Akong bilbil mo yan niya. Hinay-hinayan lang gyapon ni nato buwa pero dili na gyud nato gyud nga balik pa gyud tatong sexy kayo. At least niagi na tatong mga sexy nga panahon. So niya naman sa takaron sa mga 50 taon nga pangedad. Pwede man nato i-maintain pero sa mga inani na lang nga pamaagi bitaw na. Nya. Kuan ka na. Sada po to nga maskin inana na atong mga edad medyo 60-60 po ta pangtan-awon ba sa labi na sa mga mata sa atong mga bana 60-60 maskin pag niyarata sa atong balay tan-an po ta sa atong bana nga wow ang akong asawa maskin niyara siya sa balay kuan gyapon siya 60-60 nana ra guys na di ba dili ta magpabaya sa atong galingon kay lisod na hino na nya wala gito hinay lang ko tag-exercise sa mga ginagmay nga exercise kana galing pagpanilhig sa tibok na tong balay dako na kay na nga exercise ang kanang panglaba niya ako kay kanang pwede ra gali ko diri mag limpyo permi diri sa balay pero mulaging nang naanad bitaw ta guys nga maglantaw sa atong balay nga medyo hapsay man ang like ra gid makatong ang atong mata permi nga hapsay bitaw kay sin gamay lang nga gamay hugaw ang ato na dayong paluapan inana niya inana lang life diri sa ako diri sa damilag namo lagi to guys padayon ta sa atong exercise guys last na ni nga set guys kay murang naligo na ako sa singot medyo ni pula-pula na sad ko guys oh relax ako mga jut guys while guys storya sa inyo ha diri sa amuaw guys ba akong bana mula gito nga balikan nato tong istorya na problema lagi sa lang kumpanya nga daga nga takda na so far so good wala man poy nadunggan nga mga negatibo nga katong nga pildi gyud sila pero buyag man sad wala man poy nga dunggan nga unsa nga matay sa katong mga natakdan at natakdan lang gid sila guys pero fighter ilang lawas sayunan ka sa ilahang kumpanya ang ilang produkto kanang pinya the best na kay ng pinya guys nga mo protection sa atong immune system sa inani nga klase nga virus nga gidangat sa ato ang palibutan enough na kaayo ng pinya juice labi na ang iyang meat enough na kay na yung katong mga trabante nangatakdan lang gyud to sila pero kuan kaayo good to know nga resistensyado kaayo ang mga lawas nila mo nang thankful lang gyapon taga guys di ba inabanan pod sa nga dako kayo nga pagampo sa Ginoo sa inadlaw-adlaw nato nga mga pagpangamuyo di ba guys the best na kay na nga weapon para ang kanang virus dili makapildi sa atong kaugalingon sa atong kinabuhi di ba guys maskin inani nga pandemic padayon gyapon tang manikay-sikay pandemic ra na guys kita magpadayon tag panikay-sikay although na lugar tay mga kahadlok pero the best weapon guys ang pagampo dako pagampo pagpangamuyo sa Ginoo nga ubadan ta kanunay gayran ta kanunay guys naglugong guys unsa may bot pa sa butana guys nakadungog mas mao nga lugong guys abi ninyo guys joker kay ba i-share lang nakuha kagabi kita na ko sa inyo nga kay nagkuan lagi ko nagtulak og manok na timing pod kagabi nga ulan-ulan niya
mga hapon pa ko kay early magyud ko magdigamo guys kay sayo man mag-off akong bana. So namo nang na-practice nga mga alas 6 humana may pangaon ana guys or mo pay pagsugod or humana na-practice na nako na. Joker kay guys kay ako ra baya usa didto ga istoryaha pareha ni karon ako ra usa niya. Nakabantay man ang akong papang kay ang iyahang padol raman sa akong open dirty kitchen at the same time laundry area basta multi-purpose na nang diyang dapita. One of my favorite na food spot diri sa among Panimalay. Karon naimot ko sa akong papang kay ignan ko niya nga abi ko magdakay ka istorya diha kay nag-istorya ka man diyang ikaw raw sa muna naimot ko niya after adto ako ra pud siya gi-explainan nga pang nakanalimot ka pa nga ga-vlog ba ako pang una-una aba kanang ingon ka wala koy ka-istorya daghan kay kog ka-istorya pang ba 35 na sila ka buok subscribers nako mo na sila ka-istorya nako karon ang mao to guys gi-share na ko ni Anthony katawa pud siya inana lang live sa mga vlogger di ba mura bitag buang ka kung buto ron bro buang baya kay mag-istorya baya ikaw ra usa atubang sa imong cellphone pero without knowing sa ubang lugar way mga hanaw nga 35 subscribers akong ka-istorya ba. And by the way, thank you sa inyo akong 35 subscribers. I hope nga madungagan pa ta guys. Pero di lang yapon ko magdali-dali kaya hinay-hinay lang ta, di ba? Kay labi na ako pag-ulang ko vlogger. Sus, ginoo ko. Wala pa ko 1/4 guys, pero thankful lang yapon ko kaya nakuan ko guys ba kay kaning akong pag-vlog bitaw guys mura na practice ang akong huna-una nabalik ba na refresh ang akong huna-una baskin tuod na yung mga gamay-gamay mga sayop sa akong pag-istorya pasensya na mo kamutan na to nga ato nang makurian kana nga bayin so mao lagi to nga kamutan na to nga makapadayon ta pag-vlog baskin na mga ginagmay lang bitaw nga mga content bitaw guys nga mga inato lang ang content babahin lang gyapon sa atong ay nadlaw nga panginabuhi dinis kalibutan di ba guys mana guys ako ang bukton pero buyag na guys kuan pa pud na ako ni gamay guys kuan na sad ni siya guys kanang although dako kog bilbil ko naa ni siya nagpabili ni siya kay ngano mo lagi to nga mga mbot pila na to katuig ang gilabay naka-gym lagi ko niya. Kanang take note ka naman dahil mag-gym ta nakabaluman siguro ang uban nga kung mag-gym ta kanang undangan na to muburot gyud ta guys naitabo gyud na sa kuha yang ako ni burot gyud ko guys nakamumbo ko karon pero nakanotice ko sa akong bukton guys nga naa na siya kana siya nagpabili na siya guys kana siya nagpabili gyapon na siya guys although nitambo ko pero nagpabili nang akong bukton kay katong nag-gym ko ambot sa tunga year 2016 ata to marang inana to 2015 2016 bro inana gani gid ako ang bukton may akong napaspasan wala kaayo ako ang bilbil ug ang ako na yung leads siguro ugma ko na ako na pong ako ang kuan karon na-focus na ko sa akong bukton then after ani mag-relax na pud ko dagan pa kay kung i-check ka sa inyo guys nakaigayon lagi kaayo ko karon kay ako raman usa unya salamat kayo guys unya kanang dinhi lang sa kukutob ug magkita-kita ta sa sunod na mga adlaw ang katong wala pa naka-subscribe please subscribe ayaw kalimot pag-like share and subscribe o ako kani pirmi naga-share sa inyo sa mga inato lang nga pag-vlog si mega vlogger ninyo ug amping ta kanunay guys bye guys mura gud akong ipaibog sa inyo guys niya ako apong naong guys wala bi ako nagamit anig beauty nga unsa ning mga pang-apply na to sa atong cellphone nakanotice ko sa akong naong guys nga naay gamay nga improvement thank you kaayo sa sabon ni Madam Secret. O maro ta guys. Bye-bye na. Amping ta kanunay.